Hello guys, for today's video, nakita lang na itong bagong viral video ba about sa congressman sa una sa Zamboanga, pero karon mayor na siya. Katong that time nga petition ang mga congressman para impeach si BP Sara. So isa siya sa wala ming perma. So kay wala man siya ming perma, ang gibuhat sa gobyerno, no, ang gibuhat sa mga bangag nga nasa pwesto, wala gidayon og hatag sa DSWD ang iyahang ayuda nga para sa iyang katawhan which is sa Zamboanga. So sa kuan sa congressman sa iyang kabuutan og sa kasakit sa iyang dughan, miadto siya mismo sa official sa DSWD sa Zamboanga ug mingluhod gyud siya sa kadaghan sa tawo. Mingluhod gyud siya para ipadayon lang og hatag ang ayuda kay wa may labot ang mga tawo sa iyang desisyon. Di ba? Ga-decide siya nga dili mo perma kay mao na iyang prinsipyo nga di niya ibaylo sa kwarta kung unsa man to iyang prinsipyo. So mingluhod jud si congressman no para lang ipadayon sa DSWD og hatag ang ayuda. Last minute na lang hinatagay dili ihatag kay mao lagi daw kuno order sa kinahitasan nga dili idayon og ihatag. So mao to kay buutan gyud si congressman nga mayor na siya karon, gi-endorse siya ni BP Sara ug karon siya na ang bag-ong mayor. O di ba? Suporte gyud yang hilaka, ga video siya kay gapasalamat gyud siya ayo sa mga tawo sa Zamboanga kay siya gipili as a mayor, as bag-ong elected mayor, no. Kay wa gyud siya kwarta nga ikapanghatag sa mga tawo kay wa siya tagaig budget. Zero budget siya. Kay lagi ang dili mo perma walay budget. Mao to nga isa siya sa congressman nga wala na hatagig budget. O di ba? So bisag ang nahitabo ming padayon gyapon siya as kanang nangampanya sa mayor, no, bisag wa siya mga budget din na wa siya taga sa gobyerno kay lagi wa siya ming perma kay syempre dili siya traidor, di siya pareha sa uban nga atong time nga kusog kaayo si PRRD sa kuan kusgan pa na pa sa as president nga dito sila dapig karon kay napulihan si PRRD wa na ang mga traidor silang dagko. So namerma sila para impeach si BP Sara. So siya in town, wa gyud taon siya ming perma mo nang wa siya natagai og budget. O di ba? Mao na nga bisan daig unsa gyud ay nimo kataas, no, naa gyud ay mga tawo nga dili gyud nimo madala og suhol sama adto ni congressman nga karon mayor na siya, diba? So daghan kay ming believe adto sa iyaha, no, daghan kay ming congratulate sa iyaha kay bisan pa man sa kalisod nga sa iyang desisyon, no, nga imagine kung di ka mo perma ma zero budget ang imuhang lungsod, pero wa gyud siya may perma kay tuo gyud siya sa iyahang prinsipyo nga mao ni insakto, diba? So pangutan na sa inyuhang lungsod din ha hingperma ba na yung congressman. So talagsaon ra kaayo ang politiko nga naa gyud prinsipyo. Talagsaon ra ang mga politiko nga tinud-anay gyud sa ilang prinsipyo. Dili ka ng prinsipyo nila karon pagkaugma lahi na kay milyon na ang kwarta. Di ba sa mga igo na pud mga uban di pangawayon na pud taning kalakiha. Pero di ba, so nakabilib lang yun kayo. So viral kay ang video adto ni congressman sa una nga karon mayor na. Congratulations mayor, di ba? So viral gyud kay grabe. Sa kadaghan nga politiko siya ming luhod gyud siya nga nagpakiluoy nga dili idamay ang ayuda sa mga tao, sa mga tao sa iyang lungsod, no, dili idamay nga ihatag ang dapat nga ayuda para sa ilaha, no. So mao nang kamo mga tao moagi pa magyud ning sunod-sunod eleksyon ay gyud mo padala anang mga bot-bot nila, no, pili ay gyud yung nagtarong anang mga tao gyud nga tarong gyud dapat niyong butuhan, although human naman ang binutuhay, pero thanks God kay daghan mo pong nakadaog, no. So daghan ang nangapildi adto mga traidor. So nangapildi na itong ubang mga traidor, no. So mo na nga bisan di ay sa kawadon kay walay budget lagi to si congressman sa Zamboanga, no, wa siya budget. Di wa siya tagay budget kay wa siya ming pirma, no. So mao to makabilib lang kayo nga mingluhod yun siya para sa iyang katawhan, o di ba? So karon gitagaan siya og pabor sa mga katawhan. So mao nang siya na kayron ang bag-ong mayor.
Di ba? So kato mga traidor dra nga nangapilde. Ha, unsay feeling? Happy?